Subay sa mga balita sa sunog kasamang Bureau of Fire Protection, nag-auhag sa publiko nga unahon ang pag-report una mag-reels. Ano ang report ni Radyoman Bien Abanos? TXDC Radyoman Report. Nagpaabot karon sa pag-awag sa komunidad ang Bureau of Fire Protection Tagum nga unahon ang pag-report sa mga emerhensiya usap pa ang pag-live diya sa social media. Matod sa paghinabik kang Fire Inspector Ramil Hilyado, Deputy Commander sa Bureau of Fire Protection Tagum, nga importante ang matag segundo sa panahon sa emerhensiya, labi na panahon sa sunog tungod dali ra nga mukatag ni kalayo. Matod sa opisyal nga ang pagbatok sa sunog dili lang diha sa kabomberuhan, apan lakip nas tanang residente nga kanunay nga magmaigmat ug mas maayong adunay hotline number sa hintungdang ahensya. Migawas sa pabahayag sa opisyal nga adunay pasangil nga dugay nila nga naresponde ang sunog sa La Filipina, Tagum City, Marso 23, 2016 nga ni kalas duha ka kinabuhi. Matod sa opisyal nga dali nga narespondihan ang maong sunog gikan sa pagdawat sa impormasyon, apan dugay kini nga napahibalo sa ilang buhatan. Faktor kayo ang oras no nga mapanato kay karang sunog magod every 30 seconds mo doble mo triple na siya. Ang tingog ni Fire Inspector Ramil Hilyado gikan sa BFP Tagum. Kasama mo sa Serbisyo Publiko, Radyoman Bien Abanos, Tatak RMN. Tatak RMN.